Hello, mayong gabi eh. Ngayong gabi. Oh. Sa may ito ikalagad. Sa ano ba? Sa basta ibang ipangutanon sa to. Apostolic succession ba? Na ba mo yung apostolic succession ng Seventh-day Adventist? Isa nga ano. Apostolic succession ba? Connection sa mga apostol na mo? Kana bang i-trace back inyong simbahan, magka-connect mo sa apostol balik na mo Naoy. Sure ba? Oo na Ano pa lang pag balaad sa daw nga Sabado. Tawa lagi. Kada man sa mga apostoles. Di gud masiro ning Sabado no, di gud masiro no. So bro, og panalitan og Asa man na nga ano. og panalitan bro, og nagpahuway Sabado, mao ba nay basihan nga naadyo connection sa mga apostol? Dagan pa kanang pagbantay sila pulo ka sugo. Asa man na. Kung magbantay tas pulo ka sugo, mao ba nay basihan nga nanagitay connection sa mga apostol? Dagan pa oy. Sa magdagana na, gay ko gisa. Kanang ano nga bitaw na ano na naay ka communication ba sa ano ba sa ingon nato mga apostoles, di ba? Sabbath keeper. Tapos Bro, kompletuhan na lang bro. Kompletuhan, di kayo magdaghan. Sige, kompletuhan daw. Unsay requirements nga makonekta sa apostol? lagi pagbantay sa adlaw ipapahulay. Diktado sa mga apostol, kaingon sa mga apostol. Nga mao niyang ano, bisa ng mga ano ba? Mga gibilin ba na mga ano na bitaw na ano ginatawa mga Santa Cena. Alright bro, kaning mga local conference, Reform, Three Angels, Vegetarian, nabahuay man ning Sabado, napo ni connection sa mga apostol? Nigawas man na sila sa ano sa iglesia. Sa ato padi lang day basihan ning pahuway tag Sabado na nay connection. Nigawas man sila. Ila man na kung wala sila nigawas kay god na nga dili gusto ano ba. Ang Seventh-day Adventist Sanctified Jerusalem, mahuway masag Sabado. Todo el mundo na mahuway sag Sabado. Soldiers of Jesus Christ na mahuway sag Sabado. Napo tay connection sa mga apostol. Mao ni nga mailan ni mo nang Yes or no? Yes or no lang. Ay connection sa Ginoo. No sir, kato kay na mahuway mag Sabado nya. Ingon ka nga usas mga criteria nga naay connection sa mga apostol kinahanglan mahuway Sabado. Number 1 nimo gimension na wag ginawa nimo na ganina. Katong mga Church of God Seventh-day Sanctified ni pahuway mag Sabado. Seventh-day Baptist pahuway Sabado. Todo el mundo pahuway Sabado. Soldiers of Jesus Christ pahuway sa Sabado. Life Advent Union pahuway sa tog Sabado. Ang pangutanan napunta sila connection sa mga apostol. Basta nga kung ginasakupan mo lang na No, dili sir. Wala ko mangutanan kanang imo ra ba kay ang imo mong deklarasyon ganina kay kamo mga Seventh-day Adventist do na may connections mga apostol tungod anang inyo sigig pahuway Sabado. Ang akong pangutana, naaman to'y nagpahuway Sabado, naputo'y connection sa mga apostol. Di kay naapod mga Seventh Adventist nga palahi sila, nigawas sila, nagtukod pud sa ang ilaha. So di gid basihan nga mo pahuway tag Sabado na nay connection kay kato man to, wa day recognize to. Base kay di balang sa Ezekiel 20:20 kung imo tan-awon mao ang ilhanan. Okay. Na mahuway man tog Sabado tog Seventh-day Sanctified Baptist. Seventh-day Baptist. Nagyapon to kay na mahuway mo Sabado, wa. Mangutan na lang bro kung diha lang ko sa sa sakop ba diha sa mangutana ka sa lagi wala galisod na maga areta sakop
Bro, unsa tuiga naabot para matris up nato nga gikan bagid mo ni Kristo sa mga apostol. Ari lang ta magsugod sa Pilipinas. Oh. Kaning 70 Adventist pabalik ta ha di lang ta atong naipa siudanan nato na abot diri sa kaning 70 Adventist unsa tuiga naabot diri sa Pilipinas? Unsa bro? Unsang tuiga naabot ang 70 Adventist diri sa Pilipinas? Ako rin nabantayan, mga naasa ano. Oo man, way klaro ni. Wa may klaro bro. Unsa man ni? Naluding. Unsa mong tuiga naabot diri sa Pilipinas? Sa bro. Ha? Naluding man. Uy, gipalong. Gipalong mang dudong. Ay. Way klaro nitong imuha dudong. Naluding gipalong ang tawa. Bayo. Usahaw naman eh. Tuwig rumang gani akong gipangutanan na malong magtawag ni. Ay, sayang. Ha? Sayang tong imo ang gieskwelahang theology. Pagkawagi, wa dyan eh.